Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o ga pizza size na. Nining buwan karon mga kaigalaan sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutaran karong butaga mahigala. Holiday ang tibuok Sugbo karong adlaw, apil ang mga highly urbanized cities. Subay sa pagtimaan sa ika-456 nga founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. Og mao ni mahigalay daghang mga kalihukan diri sa Kapitolyo mga sukitig paminaw no. Tumikan ining founding anniversary mga kaigalaan og unya kinini ang atong hatagag pagtagad mga sukitig paminaw kay ang nakanindot karon mga higala gawas nga adunay tabo sa Kapitolyo, dunay mga activities Kapitolyo, anindot kayo nga mga malampuson no nga mga gipanghimo mga higala sa mga kalihukan labos tanan karon nga founding anniversary mga kaigalaan. Wala tong pasigarbo Sugbo indekin, no? O kay kinini ang gasto kay ito. Kana mga higalang ipahigayon nga medical surgical mission mo na inindot, no? O kinini ang duna mga higalay mga schedules nga ako na tong gisgutan mahigala ngadto sa mga nagkadaiya mga hospitals. Ang pagpahigayon mahigala og surgical mission. Unya ang kanindot pagyod kay dunay tie up mga higala kay kining anak ni Governor Pambari 4 doktora man o ang iya nga bana doktora sa doktor sad sumona nga maka naasa sa community mahigala sa mga doctors o daghan sa mga doctors mahigala nga willing nga mutabang no o hinungdan nga ang Chungwa Hospital, ang UC Med, ingon man mahigalang Cebu Doctors Hospital, andam sila mahigalag tagana nga nakig-tie up sa Kapitolyo aron pagsuroy ngadto sa kalungsuran aron pagpangopera niadtong mga operahanan mga kaigalaan no. Pero doon na lang to sa priority numbers lang sa no aron nga di man ni ma-accommodate tanan gyud nangay ganito og dispensa daan tong iyang anak nga kinini ang ato lang sang anam-anamon no. So kini og manam-anam unya nindot panghigala nga natay mga experts gikan ining mao mga hospitals makatilaw sa serbisyo ang ato mga kaigsuonan nga mga kabos didto sa kalungsuran. Straight to the point. Unya di lang kana i-maintain lang ginaday. Di lang karon no sa sunod na po na bisan bag-ol ka nang kuan lang no basta importante na ana unya dayon ipa-activate sa nato mga higala ang atong mga hospitals ingon man mga higala ang nagkadaiyang no nga mga serbisyo aron nga mga tao makatilaw gyud in town sa tinuoray nga serbisyo mga higala gikan sa gobyerno diri sa Kapitolyo. Straight to the point. So anindot og hinaut ta mga higala nga ma-maintainer na di lang sa pagsugod, consistency rin importante. Muna itong itambag mahigala kang Governor Pambari 4 ka na niya mo gipanghimo ron okay na. No? Maintain lang nga pag-alagad niya to sa katawhan. Unya, atol ining tabo sa Kapitolyo, atol sa mga kalihukan sa Kapitolyo nanunga ang tanang mga mayor. Doon nalay pipila ka pudyot sa mayor dahil nga wa mo nga matud pa. Murag ang Sabarile, murag pa rin ni Governor Gwen Garcia. Ingon man ang Saliluan, pero murag ni apas kuno tong uban nga mga mayor. So nipakita sa sila mahigala og full cooperation ngadto sa bag-ong liderato mahigala sa Kapitolyo. So ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan onya ato nakita sab ang mga board members nga nipakita sad mahigala og full cooperation so far no. In fact mga higala atong makita sa mga pictures medyo okay man no ang dagan hinaot pa ta mahigala nga di lang kutob na pictures no og sa tinuray nga serbisyo matinuod gyud na kay kini mahigala pangalagad man lain man pong paminawon nga ang mga doctors nga naa sa private sector
daghan man ganing mga ni-communicate na mga doktor nga ready sila mahigala mo tabang. Kay nganong gaan man po silang buot ang pagtabang, wa man po sila kontrahigod karon. Lahi man ko nang di man kaganahan mo tabang anak nga murag himuon kang bugo sad mga higala sa kuan. Lain-lain man tag expertise, kamo mga doktor, mga doctor sa mga medical doctors, inyo na nga kinini ang habig sa inyo na nga forte kana na ang labot sa panglawas. So atong ihatag nila kana nga sektor, no, kana nga knowledge o inyo na, no, ang direpon mahigala sa mga doktor sa mananap o maghisgot tag kinini ang sakit sa mananap inyo sana, no, o maghisgot ta mahigala balaod o ato na sa mga abogado isgot ang mga about engineering inyo sana, no, doon na lang mo timon mo na importante, no. Ingon imong inon nga mas bright pa ka na nila, alain-lain man tag himutangan, wa may monopoly of knowledge, di na ganahan mo tabang. Sama na mga doktor panalitan, nya imong kontrahon, adili na. So karon friendly kaayo ang administrasyon ni Governor Pambari 4 ngadto sa mga doctors. Muna nga ni ay mga private doctors, mga espesyalista mahigala gikan ining mao mga hospital, ready andam sa pagtabang. So medyo ngilad paminahon kung ang pribadong sektor andam nga motabang, ngilad paminahon nga ang mga pribadong mga tao willing nga motabang unya kadto hinong sildados gobyerno mo'y magsamok-samok. So mao na nga atong panawagan nga naalang gyud ang kooperasyon kay og magsamok-samok manggod magbabag-babag mahigala ang mapagan ana, dili man mga higala ang unang mapagan ang politiko nga kanana ang buot igon, no, ang mapagan una gyud ang mga tao. Straight to the point. Una nga kung gusto ta og serbisyo publiko gyud nga klaro, mas maayo mga higala nga naa ang full cooperation kay ang makatilaw ana ang mabulahan ana ang katawhan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin may gala dugang balita sa Kapitolyo mo review kini nga Kapitolyo karon sa Sugbo Merkado Barato program. Doon naman naging pasugdahan kani adtogod si Governor Gwendolyn Garcia. Sugbo Merkado Barato program isugdan ni sa niaging administrasyon. Iapan ang nahitabo mga kagalaan ni amay daghang bugas. Dulan mga higala. Nadiskubrihan nga dulan sa 400 kasako nga NFA rice nga wa mga halin na sa budiga sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Saon naman na ron, no, nausik na hinuon ng mga bugas. Ato ni tagag pagtagad sab karon nga buntaga mga kagalaan sa Banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang si Governor Pambari 4 ni mando nga i-live stream ang tanang prosesos pagbidding sa mga proyektos kagamahanan sa lalawigan. Straight to the point. Kini nindot na ni mahigala. Bidding na, ang bidding i-live stream, ayay. So, medyo dunay transparency. Mo na importante mga sukin tigpaminaw. At pagtagad sab karong nga buntaga sa atong pamanuman mahigala sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan ang Senado manghigala magbutasyon karong adlaw kung tumanon ba nila o dili ang desisyon sa Korte Suprema. Straight to the point. Na nagdeklarar nga unconstitutional ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Ang ako mahigalang stand ani gumikan sa kinini ang desisyon sa Supreme Court. Atong awhagon sa mga senador, pagwagtang sa constitutional crisis tumanan ninyo. Straight to the point. Ang Supreme Court mao na pinaka-importante. Ayaw ninyo supakang Supreme Court kay lisod man kaayo nga sila mo igihatagan og kagahuman aron mahigalang mo interpret sa balaod. Og maoho na mahigalang kinsay ug unsay imong gusto mo na lang matuman ug unsay gusto sa mga congressman mo na lang matuman kuyawa, no. Naaman tay institusyon nga mo'y gitahasan ana. Iya man na mga higalang task ang pag-interpret sa balaod. Nya nagkinahanglan ta og mga naay mga gwapong track records nga ibutang nimo Supreme Court. So kung tumanon tanan ning mga congressman kay sila lang sakto. Kay mao sakto ining gusto nila mga higala ning uban. Unsa may record ani mga congressman? Balikon ko naay congressman nga nangampanya mahigala, chicharon ba kayo? Bakit? Ang ingay-ingay ninyong kainin. Congressman El Rey Villafuerte, doon na po'y usan nagtanaw-tanaw isabong samtang nagsisyon. Dili man parihag kulon ninyong Supreme Court, man magkalahi gyud og opinion. Lahi man wa kay moral foundation, lahi ang imong
panglantaw sa kinabuhi sa mga tao nga dunay moral foundation. Mo na prangka-prangkang pagkaistorya. Ibutang ka lang kinis Martin Romualdez. Si Martin Romualdez, Speaker of the House, Congressman, Speaker. Ang iyang asawa po, Congresswoman. Ang iyang anak, Congressman. Isos, Ginoo ko. Wala naman lang yun, mga higalag. Sa may mga records sa ubang mga congressmen, pagkabang ka lang pagkistorya. Ang asawa, mayor, ang bana, mayor, ang mga anak na congressman, dapay mga board members, sila tanan. Niya mao ni atong sakto na lang kay sayop ang Supreme Court o kung sa'y gustong sultis Congress, mao na lang itong sundon. Jesus Christ. Bahalag dili mga lawyer sila, kasi sila na ito pa interpreton sa balaod. Kay mao may mo sugot, mao may gusto aning uban. Ano kong giingon? Napinding Supreme Court, isig petition Supreme Court, wag yun maningog ni mga tawhana, kabantay mo day? Wag yun maningog, murag, wait and see sila. Kay kung nipabor pa ang Supreme Court sa ilang gusto, why tingog, okay untang tanan. Ya karon Supreme Court may barog man, unsay angay. Pag barog Supreme Court, wa magkauyon sila sa ilang gusto, kisi-kisi, judicial overreach. Wa Mura man na mga higala ba o kana na ang dalitan kag pagkaon. Perting kaon. Hala, pagkahurot ningon away lami ang pagkaon. Wa gyud mo reklamo sa dihan nagsige pagkaon, wa mo reklamo. Pagkahurot, perting lami aday kada hurot don, usapan ningon niya, away lami. Ano yung mga higalang impeachment? Gi-invite na nila Supreme Court nga mo appeal ani. Isa may unang nag-invite kadtong forthwith nga word nga ilang gusto nga kwan Supreme Court kay nanoy forthwith. Ang word na mo nahuna nga kung mo interpret ang Supreme Court ng forthwith atong step by step unahon sa natong word nga immediately. Kay diri man magsugod sa lower house. Ang ingon mahigalang gigamit nga word immediately. I-refer nimo ngadto sa speaker imong immediately. Nga ihatag sa speaker, ang speaker may galaw within 10 days iyang i-refer nga to sa Committee on Justice. Gusto mo sa mga laktod nga forthwith, asa dili patama to sa forthwith kay Senate naman na atong balikon sa ang immediately kay di aman na sa lower house. Kay wa man matuman ang ilang gusto, why lami ang Supreme Court para nila. Mo ni mga tawhana, mga higala nga gidalitag pagkaon, hala, kaon la hab-hab taman sa ginawa. Pagkahurot mingon, why lami? Wa na ba? Kanya ipasangil na ba ang taong bayan? Gusto gid sa mga taong bayan nga mag-impeachment. Kay mao'y gusto sa taong bayan. Kaluoy sa taong bayan nga mao'y mapasangil lang pirme. Karon nga naanay decision Supreme Court, I hope ang Senate mo sunod anang maong decision. Unya kinini ang aron nga matutukan ang uban pang problema. Naibaw ba mo kung sa pay ubang problema? Pagkadaghan kining flood control project, ang budget mahigala nga giihaw, gikulata ang budget. Naibaw ba ka kung sa pay latest day nga angang batayan? Ang GSIS nga kwarta, naibaw ka na? Ang GSIS nga kwarta mga higala para nis mga pensioners, gusto nila mga kagalaan nga ilang i-invest sa gambling. Kini bantayan na ni. Nalipat na mo anawa na mo kabantay kay hala. Ang gusto gyud mga higala nga impeach do dagko kayo nga binilyon wa na gyud mabantay. Karon mo tagan tanig pagtagad. Kay niya may mga nagpaila nga mga legal luminaries. Ako di mo kumtuon ng legal luminaries. Parihar tag libro ang gibasa. Manay prangka-prangkang istorya. Ay mga retired na kuno mahigala. Sus. Bisa pag unsa pagkaka kunuhay nagpaila kang expert pero ang imong color daan na kang bayan. Di ka gyud ka analisar og tarong sa isyu. Mo na prangka-prangkang istorya naa na kay bias daan og unsay hinungdan. Mo na nay political color ni mondaan or do na ba kay mga lingin nga katarungan og gwadadong hinungdan. Di ka gyud ka analyze sa isyu og tarong. Mo na prangkang istorya. Straight to the point. Mo na prangkang istorya. Mo na karon
Kining ilang gikot mahigalang kaso inday kin. Di ba kung say landmark case in impeachment? Francisco versus House of Representatives. Mo nang kanunay ginang bantay mo mention ang Francisco case, base sa Francisco versus House case, mo'y kanunay ma-quote. Karon may galang nitingog na sa Attorney Francisco. O unsay giingon Attorney Francisco? Sakto ang Supreme Court. Ano po, Aguroy, paksit na sad mo. Ang usa ka banggiitan mahigalang nga constitutionalist. Inila nga constitutionalist nga maoy hinungdan anang Francisco case nga kanunay ninyong gikot, ang Francisco versus House of Representatives nitingog na og matod pang Attorney Francisco, sakto ang Supreme Court. Pero mo tagaan tanig pagtagan. Kay si Martin Romualdez sa iyang pamahayag mahigala nga may motion for reconsideration sila mo ni muna sagol pagpanghulga pod Supreme Court nga gipahinumduman niya medyo sagol witik gamay nga panghulga sad nga impeachable ang mga Supreme Court justices. Kung sa may mahitabo ana, posible mahadlok ang usa ka justice nga imong pahinumduman, ikaw impeachable na ba sad ka, ha? Pwedeng mahadlok pero pwedeng dili mahadlok. Musamot mahigalag barog sa kamatuoran, ha? May hulga-hulga, mo barog may unsa imong prinsipyo. Straight to the point. Pagtagad robot-taga sa tumaman uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin ang India, ato aman dito mahigala ang nibisita man si BBM dito o ang iyang asawa sa state visit sa India. Si Lisa Marcos mahigala, Lisa Aranita Marcos ni kuyog man sa state visit sa India. Wa mo kuyog sa state visit sa Amerika. Unya ang ilang nada mahigala nga balita, ang India mga kahigalaan, Inday Ken, dili na mo pabayad sa ilang visa fee. Og muadto mo suroy mog India, suroy mog India kay di na magpabayad sila sa visa fee alang sa mga Pilipino gusto mo suroy sa India isip mga turista. Basig mo na ni nakuha nilang BBM sa ilang pag-state visit og ni Lisa Aranita Marcos dito sa India. Posible og ni lumoy siguro ang India, wa na mo'y bayad sa visa fee kay ni aman kompleto man ang banag asawa ni Agyod. Pero ang ganahan sa mga tao manggod, sa may suruyon mo sa India dekin. Ang gusto sa mga tao nga di na pabayron sa tong visa sa Amerika. Ano man mo kuyog si Lisa dito sa Amerika? Ano dito man sa kuyog sa India? Ano tagaan tagpabor ba nga tungod sa pagbisita ni BBM sa Amerika o ni Lisa Aranita Marcos sa Amerika? Si Trump ron may open sa mga Pilipino nga pwede na ta. Pwede ka na iwan na tayo visa pagkaninduta. Wagi balita gikan sa Amerika. Pagikan sa Amerika BBM wa gyud, pagsunan niya wa gyud. Karon India man sa Okinawa na bayad ng visa. Nya unsa po imong antuon sa India? Kuyog si Lisa sa laing nasod sa state visit pero wa mo kuyog sa Amerika. Na trauma siguro ni. Iniguban pa masigutan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo o sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko